Taliwala niadtong akong nailhan, kang kinsa ako magpakitag mas lawom nga kaluoy, 'no? Pagpakita og mas lawom nga kaluoy sa tanan. Paghatag og suporta og pagpasaylo sa atong mga ginikanan, 'no? Bisan pa sa ilang mga kaluyahon og kapakyasan sa atong mga igsuon. Pagpakita og pagsabot og pagmahal sa atong mga igsuon ilabi na sa mga higayon nga sila nagkinahanglan og tabang sa mga anak usab, anak, 'no? Ang mga ginikanan kinahanglan nga magpakita og kaluoy og pagsabot sa ilang mga anak ug sa pag-amuma kanila diha sa gugma og pagpasaylo. Ingon man usab sa atong higala, silingan, kauban sa trabaho, ilabi na sa mga higayon nga sila nagkinahanglan og dugang pagtagad o pagsabot. Kauban usab sa iglesia, mga tigulang, mga kabus, og nanginahanglan, no, mga masakiton og nanginahanglan og tabang. Pagpakita og kaluoy og paghatag og tabang sa mga tawo nga nag-antos sa sakit o kahuyang sa tanan. Unsay giingon, sumala sa Juan 4, kung ang usa ka tawo nag-ingon, "Ako nahigugma sa Dios," apan wala naghigugma ngadto sa iyang igsuon, siya usa ka bakakon nga tawo.